Kawatan mo. Wow, bulat, naka-tissue-tissue pa ka! Ah, wag ka! Ay, kagutom naman sa nga tanan. Kaon sa anime. Saba ni? Gamay ba kong nabilin ani? Ay, saba ni? Ay! Kagahi ba? Saba ni pagaluang ni mo ninin? Kagahi ba kay ani? Di mo magsilbi o alang-alangon ni mo? Agoy! Saba ni nga? Hala! Kagahi ba kay ani? Sabi mo matawa na maglungag nga. Mura magbato ang nilungag. Oh. Saban! Wad, mangayo, may mong tubig, wad, be? Sabi, tubig ati yung tubig. Napot lang may tubig, gali. May na sa kawad, kuhong kay wad na. Nga, pagkuha na din oy. Pag-inom din ya, pag-inom na magkaka. Yung may tubig, gali. Ito, pagkuha dito. Ah? Ang kaon ko. Ay, gutom ko kaibot kit ginoo ko. Gutom na gid ko kaayo ay. Napoy sa ni, ganon, mapitik mong kahiya. Sorry, galungag nga, mura man pagkaon dili. Ay, saan na dito? Kalami na ba kisang sudan ay? Kalami bagit kaya niya akong sudan. Kaon na dito ko karon. Kaya gutom na ba ko kaayo? Kalami. Ay, akong paborito. Paborito din kain ako. Lami ay. Hi, lamiaan ni. Ano ba kaya bukit? Malaki kinong tubig? Ito na. Ay, kalamit kayo sa akong sundan ay. Wala. Pwede din na tiniduron ang bulad. Ah, dili maguna. Pwede tininuron ang bulad. Pwede maguna. Na, sosyalan kayo, tinidor, marag dato. Buot mo ka na ko bukit. Buot mo ka og tininuron ako ng bulad. Namang gini ako. Ani. Ano man? Baka ito. Bakit mo magkagina siya ba makagtanaw-tanaw? Sosyalan lagi kayo ka. Namin eh. Matinidor ba, sugad-sugad, dahil sa ko kita, pagawa, dahil ko kita nagitinidor ng bulad. Nga di man nakamuton. Madao, ta akong bagong manicure oh. Wow. Makwan sa bulad. Naka-manicure pero asod ang bulad. Buot mo ka. Tutan ako bulad. Lami aning bulad ah. So, sino ko? Bulkit mo. Kumukha ako kag bulad, lami ang bulad. Unsa man po na imong giukay-ukay? Kape! Kalami aning kape? Nawa kape ko. Sosyal kay ka magkape kay baso man na para pangkasal. Na, magbuot ka, mamay ako. Diyan ako kuminom kape basta dinhi butang. Ang Saka na dito. Say, ano ba ginabot ka? Para man bimpo mo 3 years old. 3 dalaway-laway ka mukha ka bimpo-bimpo. Wow, buot lang ka, bulkit. Nga maman dyan yung ako adin ko magkaon ko. Mura ka day gamay ka nananawad ay. Ay, gamay! Sus, ginawa ko niyo bil ko. Kanang- Ano, buot man dyan ka? Kanang wala na ito kay Korta pero sosyal lang gyapon kayo ka. Say, social! Social ba nila mga una-anak? Kawatan mo. Wow, bulad naka-tissue-tissue pa ka. Ah, buot ka! Kawala ba yung gana? Gusto minuon kayo sa tanan-taan nga. Pagkaon na ito, kawala na minuon sa imong ka. May pagmuli ka dito eh. Ang sama na mong baso. Mura man ang kabo. Kung unsa ka kadako mo pa rin mong baso kadako. Unsa na siya terno-terno. Nausa ka wad. Muti mo rin. Muli ko. Kaya ito kay Kwarta pero hilason niya pong ka. Mabuot rin ka.